Bisan ipanghatag ko pa ang tiran nga niya kanako. Ug ipasunog ang akong lawas. Apan kun wa ako'y gugma, wa kini kapuslanan. Mortal nga magkaaway ang among dugo. O ang inyong dugo. Pangandoy namo ang inyong kamatayon. Panganday usap na mong tapunan ka mo sa yuta. Apan mahal ka kay nako, Susan! Mahal ko sa biga, Rudy! Ang gugma mapailubon ug maluluyon. Ang gugma dili masinahon. Ang gugma dili hakog ug sukanon. Ang gugma dili madinumtanon. Senyor Mel! Hukda! Ha? Hukda sila! Buohon kay mga dangan. Ang gugma dili malipay sa dautan, kung dili sa kamatuuran. Ang kamatuoran nga wa gyud ko'y gugma nimo. Ang kamatuoran nga dili ikaw nga mahaning akong gisabak. Dili! Susan! Ang gugma mapailupon, Rudy. Ang gugma malaumon ug mulahutay kayon. Rudy? Apan lahi ang gugma ding maong sugilanon. Rudy! Gugmang patay. Mga dinasig nga pulong, nga puno sa iyang hiyas, mahanaw lang. Apan dili kahit matapos, ang gugma. Apan ang punong gugma ni maong sugilanon, lahi. Gikulit siya sa masakit kayong mga litra nga gugmang patay. Gugmang patay. Sinuwat ni Fermin Colliantes Gomez. Direksyon May Cruz. Music scoring Joel Acido. Recording technician Rudy Casas. Dalit krato sa RMN Production Center. Gugma. Kung ako ang pasultihon, yes, may daghang points in common sa unod sa maong pong. Pero para nako mahimong moingon ko nga ang pong gugma usa ka infinite, endless. Way kinatumyan ug way katapusan. Sa iyang katapusan. Ang pong gugma gimatuod sa pagpati. Gimatuod sa kasing-kasing. For me, love is life's end, an end but never ending. Ang gugma mao ang langit o kalipay. Ang gugma mao ang ganti ug bantig sa kinabuhi. Ang gugma mao'y magtuman. Tungod kay way tubig sa kalibutan nga magkakambal kung uhaw ka sa gugma. Ang gugma ligon tungod kay way lunop ug baha sa kalibutan nga mulumos ug muanod sa gugma. Ang pong gugma nga nasuwat sa balaang basahon nag-ingon. Bisag ipanghatag ko pa ang tanan nga ani kanako ug ipasunog ang akong lawas apan kun wa ako'y gugma, wa kinay kapuslanan. Ang gugma mapailubon ug maluluyon. Ang gugma dili masinahon, nitig pasikat o garbuso. Ang gugma dili bastos o hakog o sukanon. Ang gugma dili madinungtanon. Ang gugma dili malipay sa dautan kundi sa kamatuoran. Ang gugma Mapailubon. Ang gugma matinuhuon. Ang gugma malaumon. Ang gugma mulahutay kayot. Paselo ako. Kay alang nako. Ang gugma. 5 ka mga sakit kaayong litra. Ang mga ngan ug apelyido sa mga tao, ingon man mga dapit ug panahon ning maong sugilanon, hinimuhimo lang sa tagsulat. Busa, kung doon na may naparihas o mga ngan sa mga tao ug dapit din hining maong sugilanon, kana sulagma ragyod ug wa tuyua sa tagsulat. Ang Borgonya maong si Rodrigo
bugtong anak ni Constancio Gordones, nagsaulog sa ikanapo nga kasumaran sa adlaw niyang natawhan. Hey! Di ka rin sa kong Don Rodrigo. Dali, iho. Ako mahibaw nga. Diha rakas sa akong luyo, ha? Ako tuyo pa. Dali. Higala, niya ang unang adlaw sa atong sugilanon. Gugmang patay. Rodrigo say muchas gracias, todos. Thank you. Thank you. Para sa mga dagko kinadapita, adto ko sa parehas akong edad, Papa Constancio. Go. Okay? I said go. Excuse me. Porque nga ginuntan mo sa imong Los Ulhos sa akong oniko iho, Antonio? Mura nagbago pa Constancio. Nga gianak ang akong pagumangko. Iaura, dako na siya. Yes, anyos na. Siya may akong binlan sa Borgonia, Anton. Kung kinahanglan nga buhi ka pa niya na nga tiyempo, aron mabantayan mo sab kung unsaw niya pagdaang Borgonia. Wa ko'y laing gisaligan nga mubantay sa akong anak gawas ra sa akong mangod nga mao ikaw. Wa ko makagusto sa imong sinultihan, Constancio. Dool ra sa muerto ang imong sinultihan. Nagpasabot ka og kamatay. Way nahibaw kung kuwando kita mamatay. Por favor, Constancio. Hey, basta raw mismo na tiyempo. Temprano ko na nga ibilin ko kanimo nga akong anak. Why, Antonio? Are you scared? No. Dili ka na mahitabo. Ikaw ra ang tao nga akong gikalisang. No, thank you. Porke nga mipahiyam ka. Nahinumdum lang ko sa mga baton pa kita. Side by side, kauban na to ang ato na patre. Side by side, nakigera kita sa mga pamilya nga gusto mo ilog sa kahom sa mga Gordones. Aron ulipunon nilang pamilyang Gordones. Pero sila tudos na pakya sugmaw ang miluhod sa ato na pamilya. Usar ka pamilya ang wa muluhod, Constancio. Ibilin ako si Rodrigo di kanimo, Antonio. Banggaas siya. Nakabati ka ba na ako, Constancio? Usar ka pamilya ang wa muluhod sa pamilya Gordones. Palaboy pa ang pagpanggaw pagmahal ni Rodrigo. Wa gid ka maminaw nako. Superkwensa! Dili estupido ang imo niya ako. Hait man ang imo na utog. Nabati ba nga akong yaplas? See? Wa ko mahandog sa pamilya Alcatar. Ang pamilyang Alcatar mao ang mahadlok sa pamilyang Gordones. Putlo na to ning klase sa istorya, Constancio. Kumuway nada kining istorya. Bien, muy bien. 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 Di na mag-iskot sa pamilyang Alcatar. Maski bikin bis sa kamay. No, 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 no. No! Wa ako mahadlok sa pamilyang Alcatar. Bisa na sa! Bisan ka sa ang gusto niya ka magpatay mi si Mel Alcatar. Dili ko siya malibaran. Dili ko siya tasan. Kumusta naman? Mayo. Bersino.
Emil, tanawa ang mga tag-as ng armas nga gamiton karong gabi una, Emil. Nahuman naglimpyo. Pulos na mga sinaw kayo. Kargahin ninyo daan og mga bala. Brasino, Emil, andama na ang mga pinilisakop sa batalyon Alcatare. Alang sa atong pagsung karong gabi na. sunod niya mo. Kung mahuma na mo rin eh. Kinahanglan daghang bala ang dadon. Tanas Gos, Brasino. 12 kasakyanan tanan, Emil. Dana sa duha ka dikarga nga sakyanan sa mga sakop sa batalyon Alcatare nga mao'y muuna og sangag sa tong sulngon karon. 12 kasakyanan. Dili ka maangangan ng pamilya Alcatare. Wa pa'y nasuwat sa kasaysayan sa pamilya Alcatare nga naangangan sa matagubat batok sa laing batalyon sa laing pamilya. Husto na kaayo ang gidaghanon aron mutabok sa igong gilayon sa gipuy-an sa pamilya nga atong sulngon. Bueno. Dako kong pagsalig ni mo, Brasino. Isalig dili kanako ang tanan. Pagbawa ko kung manglakaw na. O, inilang. 12 kasakyanan tanan, Emil. Dana sa duha ka dikarga nga sakyanan sa mga sakop sa batalyon Alcatare nga mao'y muuna og sangag sa tong sulngon karon. 12 kasakyanan. Dili ka maangangan ng pamilya Alcatare. Wa pa'y nasuwat sa kasaysayan sa pamilya Alcatare nga naangangan sa matagubat batok sa laing batalyon sa laing pamilya. Husto na kaayo ang gidaghanon aron mutabok sa igong gilayon sa gipuy-an sa pamilya nga atong sulngon. Bueno. Dako kong pagsalig ni mo, Brasino. Isalig dili kanako ang tanan. Pagbawa ko kung manglakaw na. O, inilang. Maglakaw na, Emil. Tana. Nanantanan, Brasino. Na, Emil. Andam na tuod ang tanan. Sagot tanaw nimo. Gibati kag panagana. Labi kining unang higayon nga hilom sulngon ug gubat ang maong pamilya, Brasino. Dili basta-basta nga pamilya. Lahi sa ubang pamilya nga gihagad gubat nga sayon ra kayo nato napildi. Apan kini karong pamilya. Dili lang day panagana. Gibati kapag gid og kahadlok sa mong pamilya. Wa ko mahadlok kay panahon na nga buhaton na to kini. Aron kitay musilot sa maong pamilya. Papa Emil? Siya mo hinungdan. Akong anak na si Susan. Dili siya buot na mulakaw ko karong gabi na. Mulakaw ka? Oh, Papa Emil? dili ko mulakaw, anak. Sila ra si Barsino ang manglakaw karong gabi na. Gusto kong mapalik o katog, Papa Emil. Ayaw mo, Barsino. Salamat. Susan, Nga no, Barsino? gwapa ka kayo. Ato na may. Papa Emil? Unsa? Susan? Asa man sila si Barsino? Mutabang sa imong Papa Emil. Aron mangutkot og bulawan. Gusto kong mapalik o katog. Tana, Susan. Mo daw anto. Muna na ko kanimo eh. Apurado na kay kini si Rodrigo nga batog kay klase pa niya Mandiara. Okay, Constancio. Rodrigo? Tio Antonio? Como se decía en español, hijo? If you will see in English. Good evening. Buenas noches, Tio Antonio.
Buenas noches también, Rodrigo. Maayong gabi, Isab. Buenas noches, Constancio. Buenas noches, Antonio. Ugma, magsugod ka ng gwardiya sa ako na Constancio, naa ka na sa man. Basta ugma magsugod ka ng pandel sa ako na anak. Ayaw pasagdi si Rodrigo. Si Constancio ba? Mamunos, Papa Constancio. Constancio! Tana Si pa! Rodrigo, Anton. Matug na Naiko ako. Constancio! Gisong ka! Gisong ka! Constancio! Constancio! Dato si Rodrigo. Dali, Constancio! Ayaw na. Dato si Rodrigo. Biyak ikaw ninyo din. Rodrigo. Iyon ko iyo. Kakayod na ko na. Tumigil ka na. Di sa pangsa ka pa, ma'am. Niyan, tiyo ang tumigil. Labas ka kung makakasunod ka. Ni tiyo ang tumigil ko na. Constancio! Dali, pasanon ko ikaw! Mga matay kitang tusi, Rodrigo, kung buhaton mo ka na. Ahora to, tanaw, ang misuha na to. Nakasuna sila sa mansyon. Kung naton mo si Rodrigo sa iyong pagbiyak, siguradong luwas ka. Mas klarong pa ang masal parang ako na anak. Dili! Una kang mamatay kung masumpa ka. Kung sinong ko kining imong o dahil po sinong ko tambiyan ang kabisa ni Rodrigo. Kung dayon magiging tambiyan ako. Biyan ka mo! Constancio! Patay si Rodrigo! Aton! Dali, Rodrigo! Dili! Dili ko! Adios, anak. Si Constancio Condones! Ni ano sila, Anton! Adios, Constancio! Pinake! Los Cabrudes! Pinake! Diarago! Dili ninyo maurot ang pamilyang Cordones! Pa Constancio! Papa Constancio! Constancio, mga kaway! Dali, isasampungan ako ang imong mga mata! Nahilom na lagi tiyo. Nanglakaw na ang misong. Nahurot-hurot ang batalyon sa tong pamilya, Rodrigo. Ug nahutdan ang mga balas, papa ni mo. Unsa? Ayaw pagtanaw! Masilaw ako. Pero kailangan dili ka makakita. Iumot ang imong naong sa iyo, ta. Matod ko. Nakaila ka ba na ako? Nagkahinay ng imong ginhawa, Constancio. Kung nakauban pa si Emil, iya untang masaksihan ang pagkapukan sa pamilya Gordones. Traitor. Kamu. Parsino. Traitor.
mo, Simil. Inyong iniputan ang Gordones. Pero atok nan magmay kiyapon Simil. Ayaw! Husto ka, Constancio. Anugnan og magmahay gud tuod si Emil. Kay nangunay kag tiwas sa imong kinabuhi. Tawag gihapon nga wa ka mapatay sa pamilya Alcatare. Unsa man tong buto, Tio Anton? Tio Anton! Ay bugtong anak si Constancio. Kung magpabilin siyang buhi, kuyaw gihapon ang pamilya Gordones, bisan patay na si Constancio. Si Papa! Si Papa na ako! Kung buhi pa ang iyang anak, ako gihapon kini pangandoy ug usa ka panimaos. Ayaw, Sapa. Ayaw. Ayaw, pagsakit. Pagsihok. Ay tao diha sa unahan. Tunay tao sa unahan. Pangandoy mo. Sunod. Lahat diha sa unahan. Gamitan yung mga flashlight. Makita kita na, Rodrigo. Unaw ka na. Kaya magsunod ko na mo. Ay, mas reptan ko ikaw. Diyos! Ay! Lagan! Wala! Pagka! Lagan, Rodrigo! Tio Antonio! Nawa lang. Hayan sila pengon. Hulo! Nakaikyas yun. Mamalig ta sa tawagi. Aron pamatyon ang mga sakop sa pamilya Gordones nga miampo sa pamilya Alcatare. Lami na kaayong kuskuson ng ako mga pata. Mikatol ug maayong. Hotdo na tog patay ang miampo nga mga sakop sa batalyon sa pamilya Gordones. Bulahan kayo kita ning panahon nga ni aning dapit nga ang kayutaan nag-umog permi sa dugo. Nganong nakaingon ko nga mga bulahan kayo kita bisan kompetensya o ba nagkaribal o ba nagkaaway nga pamilya. Tungod kay kaniadto nga ang pamilya Gordones mo'y makapabor sa bisan haing gubat sa lain-laing pamilya. Wa gyud mo hilabti. Kay ang giila o gikahadlok ang balaod o mao'y matuman na balaod. Mauman ang balaod sa dugo o dili balaod sa tao. Pasensya na mo. Mingigayon na nga sakop sa pamilya Gordones kaysa katapusan. Mihawk na mo sa yuta sa inyong kaparutan. Kung kami pasab ang napukan ng gubata, ginukuusab ang among o aron ang kunon ang masakit nga kapildihan. Kung tinuod man ang ilang giingon nga may laing kinabuhi human dinhi sa kalibutan, dan! Una-una lang mo kay magkita lang unya ta didto. Pasensyahay na lang ta. Pamilya Alcatare! Parsino! Hutdon kininabiling sakop sa batalyon sa pamilya Gordones! Pagdal! Tio Anton? Walay buto-buto. Tana, mapadayon tasunan. Tio Anton? Kung dili na gani ko kabanti, tungod ini ako sa matla, Rodrigo. Pasagdi na lang ko. Ug paninguha gyud nga makapalayo ka din eh. Imo kong giluwas, Tio. Ikaw
ka mo'y naigo kay mo man kong gisalipdan. Samtang madapan ako. Upadayon ta sa unahan, Rodrigo. Dali, tiyo. Rodrigo, pasensya ka na, ha? Nagkaan na mo kabukat ang akong lawas. Di na ako madaog ang akong lawas. Tiyo. Rodrigo. Buhay pati nga nito sa papa, tiyo. Ako na siyang balikon. Tambalan ako ang iyang sama daron mamaayo. Rodrigo. Rodrigo. Tiyo Anton. May hayag ng unahan. O na ka na, tumoy ning impurnal nga itong isubay. O, Tiyo Anton. Panagid ka na sa impurnal. Niya na ta sa gawa sa imburnal, Tiyo. Sila si Anton! Ikso ni Constancio! Familia Cordones! Dali, Tiyo! Dali! Ayaw daw niyo patyas, Tiyo Anton! Ang pamilya Cordones! Ako may patya ninyo! Kaya anak ko ni Constancio Cordones! Maluhay taon mo sa kuyuan! Dali, Dong Rodrigo. Kupti nga akong kamot. Kinsa mo! Dalihan ninyo si Anton. Antonio! Anton! Ako si Teofilo Dong Rodrigo. Ang kapo sa batalyong Gordones. Tiyo Anton! Tiyo! Luwas na kita, Tiyo! Luwas na ta! Bubiya rin kita din eh! Sige! Kita magtagal! Kapo, Teofilo! Oh. Wala magtingog og wala maglihok si Tiyo Anton! Danang konsilyore sa sikiran! Dali! Bisende! Tiyo! Doon na kayo kadapat sa konsilyore! Aron mahunong ang pagdugo o pagsakit sa mga samad sa konsilyore! Yaman ka po! Dali! Humanda pati og druga si Anton. Dali-dali nga nangandam ang nahibiling sakop sa batalyon sa Familia Gordones. Dali-dali, apan inampingan ang mga lihok. Magunahin yung isakyan, Militon! Magsunod ang isakyan na mo ni Anton o Rodrigo! Vicente! Dali ka na mo! Aron batanaw ni mo ang kahintang sa konsilyore. Magpawahi ang ikatulong sa kinang! Tulo na lang kasakyanan ang nagamit. Og maihap na lang ang habiling nga mga sakop sa batalyon sa Familia Gordones. Og mibiya sila si Anton ug Rodrigo. Uban sa daginaton na lang kaayong mga tao sa Familia Gordones. Asa man ta paingon, Kapo Teofilo? Wa ko may bawo kung asa kita paingon, Dong Rodrigo. Ang labing siguro sa pagkakaroon, nga mubiya na ta sa Borgonya. Ang dapit nga gimahal ug maayog gikan pa sa una panimong mga ginikanan. Papa Constancio! Dong Rodrigo. Og anam-anam nga nagpalayo ang tulo na lang kasakyanan sa Familia Gordones. Samtang dito sa mansyon sa Familia Gordones, niya ang kumpletong opisyalis sa Borgonya Barcino. Gikalipay kog bayo ang inyong pagsanong sa kong palihog nga muanhi kamo dinhi.
Nakita ninyo ang gama sa mansyon sa pamilya Gordones. Human siluti sa pamilya Alcatare. Nakita ninyo ang gidangatan sa pamilya Gordones nasud sa dugay mga siglo. Mao'y may ulipon sa Borgonya ug ang Borgonya sa pagkakaron. Usa na kagawas nun kay ubos naman sa pako sa pamilya Alcatare. May balaod ang gobyerno sa Borgonya. Apan nasayod na kita nga hangin lang ang maong mga balaod. Kay ang tinuod kaniadto pa sa una na to mga ginikanan nga ang tumanon og angayng ludhan nga balaod. Mauman ang balaod sa dugo sa pamilya nga maoy giila nga labing kamahanan. Ning higayon na og ning adlawa ang ludhan ninyong balaod, mauna ang balaod sa pamilya Alcatare. Guba na ang balaod sa pamilya Gordones. Dili na ninyo mapuslan ang balaod sa pamilya Gordones. Napapas na ang balaod sa giila ninyong pamilya nga mao'y labing kamahanan dungan sa kamatayo ni Constancio Gordones. Patay na ang pamilya Gordones. Ug ang magpabiling buhi ug magpabiling kamahanan hangtod sa kahangturan mao ang Familia Alcatare! Familia Alcatare! Tuwa na ang mga opisyalis sa Borgonya, Barsino. Unsay balita sa ato batalyon nga nag-atang sa tanang daan nga lutsanan biya dinhi sa Borgonya. Wa pay usa nila nga nagbensahe, Barsino. Kinahanglan nga alihan ang tanang kadalanan nga posibleng lutsan sa habiling mga sakop sa pamilya Gordones. Labi na nga wa nako makita ang patayng lawas ni Anton, ang konselyores sa pamilya Gordones. Ug labaw sa tanan, wa nako makita ang patayng lawas sa bugtong anak ni Constancio nga mao si Rodrigo. Ipagamit ang dakong bakho aron magkaot og dagkong lungag. Itingob og lubong ang tanang mga patay sa pamilya Gordones. Anton, salamat. Nakamatngon ka na. Yo, Hain kita, Chofi lang. Crossing sa unahan, Anton. Mingaw kayo ang palibot. Atras, Chofi lang. Ha? Oh, uy! Mga armado ka na naggawa sa katabahan! Atras! Tago sa ilang, Rodrigo! Ganun kita naman na may atras! Nagpabili ng duha ka sa ginang. Sila mo'y may babag sa may ambos na to, Anton. Aron makaikyas na. Malihog mayo, Chofi lang. Isumok ang sakinan sa katabahan! Panglimpyo mo sa inyong kalawasan. At nauod pala ko si Mil. May abot na dahil sila si Barsino. Papa Emil, kisay mo kita na awas sa kawas? Aberto na! Senyor Emel, Susan, anak, kuyog ni Yaya Adila nimo. mamahaw na ta, Susan. Ayos to di ay, mamahaw na di ay ta. Papa Emil, Dali.
Tanay Yaya Adela. Tana. Mayong buntag, Barsino. Mayong buntag, Barsino. Mayong buntag, Susan. Mayong buntag, Adila. Emil. Sud, ug si Rimpultahan, Barsino. Lingkod. Nagkamuritsing kas dugo. May dagang higayon nga mogamit kag kutsilyo, Emiliano. Di gid kalikayan nga magkamuritsing kag dugo. Nang limpyo ta sa mga hugaw sa pamilya Gordones. Matod pa nila, manglimpyo ka ganig hugaw magkahugaw ka sa Barsino. Unya unsa may lakaw? Sayon kayong milampo sa ato pamilya. Kumpiyansa kaayo sila kay dakog pagsalig kung unsa sila kaligon. Tungod sa kalit na to pag-atake, nalumpag o nalupog na gyud ang imperyo sa pamilya Gordones. May nakaikyas gyud bisan ako pang ipaalihan ang tanangdan nga posibleng kaikyasan sa nahabiling Gordones. Sa ako paniguro, ang nakaikyas mao ang konsilyore sa pamilya Gordones nga mao si Anton. Igsuon ni Constancio, uban sa bugtong anak ni Constancio nga mao ang bata nga Rodrigo. Dito sila agi sa crossing nga may mga sakop na sa atong batalyon pero nakaikyas ko sila si Anton o Rodrigo. Nisumok ang ilang gisakyan sa katubhan o wa na gyud makita. Si Constancio. Gilubong ni mo si Constancio? Puntil? Tanawa ang sud sa puntil. Oh. Oh. Ha? Bantog rang imilama ang daghang dugo sa puntil. Ang madain ni Constancio. Mga lalaki din sa mansyon, Yaya Adela. Mga tao kana sila sa imong amahan. Nakita sab nako nga may dagang armas nga ilang gipitpit. Hinaya ang imong tingog. Nganong doon naman sila yung mga armas? Kay sakop sila sa batalyon sa pamilya Alcatari. Unsay batalyon? Mga sundao. Kanang mapatay og tao? O, Susan. Mupatay og mga tao. Oh, barugo na. Nakabati ka ba, Adela? Uwa. Nakabati, senyor. Biyaan ko na ikaw, Susan. Kaon og tiwas. May isugo tingali si senyor na ako. Marika. Senyor Emel. Sa sunod, putlon ko yung imong dila ipagkaon ako nimo. Di na kumuusap, Senyor Emil. Di na kumuusap. Ayaw hiluis do tong pagtuo ang unas bugto kong anak. Butong tunggo sa atop sa sikinan, Anton. Aron maklaro na ko ang lugar nga gipuy-an sa imong uyuan. Nganong may baga man kayong aso? Palihog, Chupila. Itunol palihog ang teleskopyo. Butong to na ko sa atop sa sikinan. Oops. Rodrigo. Tio Anton. Masabtan maraon niya. Nganong naingon ini ang hitabo. Luspat ka na kayo, Tio Anton. Anton! Sa imo nakita, Chufilo. Lakip ang lugar sa imong uyuan. Masabot kayong nagisungsap. Nangligtas ang mga patay. Gisunog ang mga kabalayan.
Hutdon Godes sa pamilya Alcatare. Ang pamilya Gordones. Siguro ang bata, Chofilo! Ikyas mo! At tubangon ako kining sakop sa batalyong Alcatare. Rodrigo! Kuyog ni Chofilo! Ikyas mo! Tio Anton! Tara, Rodrigo! Tara! Iyan ako! Ayaw! Unsa pa yung ipaabot? Ako sa Yore ka na! Si Anton ka na! Pasagdan lang nato ang batang Rodrigo. Dili siya mubuhag ni Anton. Ako si Chofilo. Nakaila ako kanimo, Chofilo. Ikaw ang kapo. Ikaw ang pangu sa batalyon sa pamilya Gordones. Ako si Tarsila. Katabang ko sa ayuan nila ni Anton. Unsay nitabo? Kalit kaayo. Maayo na namong pagkahinanok. Niyang kalit kaayong nagbuto-buto. Mao na rin ako nakitaan nga milit at nga tumba ang mga tao sa palibot. Kay gisong na daay kami. So dayon nilang biya. Nagpasidaan sila mamalik sa maong dapit. Napugos kami sa pagbiya. Kaming mga nahibilin. Kutob sa nibawaan sa pamilya Alcatare. Nga kaugalingon sa pamilya Gordones. Ilan na ding giplanuhan. Ug mao kaning nahitabo kaninyo. Makasalig ba kita ning lugar? Layo na kaayo sa kakuyaw kining dapita. Yuta gihapon kini sa pamilya Gordones. Migawas na nagtambal kang adton. Luwas na stiyo ni mo, Anton. Andam ng pagkaon sa lamisa do. Maong kaon na. Rodrigo. Gakson tagadong ha. Pumanyag kaon. Ibalik dayo ni Anton. Iyan na sang giapungan ang iyang uyuan. Chofilo, kumusta na si Senyor Constancio? Patay na si Senyor Constancio. Diyos ko! Ang tanan ni kalitan. Huwag yun makalihok. Wa makapanalipod sa pamilya Gordones. Dali rin kayong nailog ang Gordones sa Alcatare. Nagkatibuaag mi. Tingali. Kami nalay buhi. Kami nalay nahibilin. Dito sa kakruising, may kauban ng taming duha kasakyanan. Apan giambusa na sabmi sa sakop sa batalyong Alcatare. Nagpabili ng duha kasakyanan. Aron makaikyas mi. Labaw sa tanan ang batang Rodrigo. Labing siguro patay na sab sila. Kay daghan kayo ang nag-atang sa mga kadalanan. Gisiguro yun sa Alcatare. Kabatilok nila ang pamilya Gordones. Naluoy ka sa bata. Kaluoy ang tao ni Rodrigo. Unsa man kayo ugma ang bata? Unsay imong plano, Chofilo? Panguo ka sa batalyong Gordones. Dili na ko ang ngayon nga tawgon og pangu sa batalyon sa pamilya Gordones. Nga gikaintapan o gikadlukan kaniadto. Kay karon,
mihapa na sa kaparutan ang Gordones. Nangutana ka na ko, unsay kong plano. Imo raw niya ka ng may bawaan kung mabalik ang kalagsik ni Anton. Kay siya ang una kong sultihan. Susan, anak. Pag-ilis na dito. Adela. Senyor Emel. Dada Susan. Dali, Susan. Bye-bye, Papa Emil. Bye-bye. Mel, Niya ka na dahil, Persino. Dali, surod ako. Mikon. Bunyo, kumusta naman? nahurot-hurot na namugtaak ang tarang dapit sa rehiyon. Wala gyud minabalitaan pa nga may mga sakop sa batalyong Gordones nga nagtago-tago sa mga dapit nga among gisiksik bayo. Si Anton? Nawa si Anton. Ang bugtong anak ni Constancio. Labaw nang wa na notisya ang bugtong anak ni Constancio. Unsa pa may kapuslanan nga magpakita pa si Anton gawa na may mapupho sa Gordones. Ikaduha kung magpakita siya patyon man yun ninyo si Anton Barsino. Kay mao kanay imong mando. Mando nga way kausaban. Kutob sa mahibawan nga may dugo sa Gordones. Kinahanglan di mabuhi sa kalibutan. Patyon yun Barsino. O Emil. Sultihan takas tinuod Barsino. Sultihan takas tinuod. Bisan nawa na sa kasaysayan ang pamilya Gordones. Apan dili gihapon matarong ang akong pagkatuog. Ngano? Unsa may hinungdan? Buhi pa ang bugtong anak ni Constancio. Si Rodrigo. Wa ko mag-apura, Barsino. Apan ayaw mo pagunong hangtod mapatay na ninyo ang bugtong anak ni Constancio nga mao si Rodrigo. Nagbutang na ko mga sikretong sakop sa batalyon sa mga dapit nga gawas nun sa gahom sa pamilya Alcatare. Tagsa kanila may hulagway ni Chofilo nga pangu sa batalyon Gordones. Ug hulagway ni Anton ang konsilyore sa pamilya Gordones. Ug labaw sa tanan ang hulagway sa batang Rodrigo. Maayo. Dili lang kay akong banabana Emil. Kung may dapit man nga nagtago karon sila si Anton ug ang batang Rodrigo. Kada tago na kaayo pero gamay na kaayo. Wa na sila bisan gamay kusog. Kay ang tanang mga lugar, ang tanang mga dapit nga gibalita nga iya kani ato sa Gordones. Gipaggupa ug gipangsunog sa batalyon sa pamilya Alcatare. Mayroong tanon para nako maong batang Rodrigo. Usa ka adlaw niya ni Ana Emil. Makita na lang nimo si Rodrigo sa imong atubangan. Wata. Unsay gusto nimo makita kung daduna ko siya sa imong atubangan? O sama sa iyang amahan o tibuok pero wa na ikilabuhi. Bisan unsa, basta usa siya kapatay, Barsino. Permi nga magsulti sila si Barsino ug si Papa Emil. Shh. Ayaw lagi kusga ang imong tingog. Unsa may ilang istoryahan, Permi? Ay, Yaya Adela? basta wa ko mahibaw. Palihog, ayaw na pangutana. Dili na ko mangutana. Yaya Adela? Ingon ko, ayaw na lagi taon pangutana, Susan. Sorry, Yaya Adela. Dili na ko mangutana. Maldito ba si Papa Emil? Diyos ko ni mong mataa ka. Ganun ka na naman hinuon ang imong gipangutana. Kasi pa siya mapasakit og tao. Wala, misambot na yun. Hilom na, ha? Hilom na. Dinala ko kutob, Rodrigo. Yay mong lingkuranan, Tio Anton.
Tawag ako kung maisugo ka. Salamat, Don Rodrigo. Arin ako. Asa ka? Pagkaos kong tubig, nagamito ni nang sila. Maya naman ang gagawsaban si Rodrigo. Oh, Chufilo. Minunot ang maong kausaban. Tungod siya ang nakita sa palibot. Ang kaniadto o karon, may dako na kayong kalainan. Apan masabot, gabukas kayo sa iyang dugan, kabidawat sa kausaban sa iyang kinabuhi. Nagamatngon ko nga tagsa na kayo sa iyang mutingog. Magsige ginuktok. Layo kayo ang pananaw. Nakamatikot sa kon, Chufilo. Ug pirmi siyang magpangagot. Tungod kay saksi siya, kunon siya'y nahitabo sa iyong amahan. Ang linghulo inasinti kanyang hunahuna, nabungkag, diyang napiksa niyang naong sa dugo sa iyong amahan. Saksi siya sa kamatayon sa iyong amahan. Labaw siyang saksi sa iyang panahon kaniato, ug sa iya na sang panahon karon. Kining, Anton. Pila na kaadlaw nga nakasabot ko ni mo, manangid na ako. Kay magpalayo ka, aron magsugod og bagong kinabuhi. Mahimo man unta, gabisag dili ka na manangid. Musabot mo ko, Chufilo. Sige. Magkalakaw ka na. Ginawa ko na ang akong bag. Dili ko muligi. Kay masamot ka sakit. Kung makita ko ikaw mubiha na gyud sa nahibiling mumho sa pamilya Cortones. Gibili na ko ang paborito kong armas. Dili na ko malimtan ang mga katuigan ug mga panahon nga kauban ta nga gilig-o na to ang pamilya Cortones. Bipatay kitag mga tao nga buot muhulga sa pamilya Cortones. Dili ginako malimtan, Chufilo. Wa ko magpagarbong. Galig-on, bantugan, ikaintapan o gikadlukan ang pamilya Cortones kaniadto. Usara gyud kabaruganan sa pamilya Cortones ang akong ikapagarbo. Bisan sa asang suok sa kalibutan, Anton. Ang iyang pagkamabination sa mga kabos. Ug mulaban yun sa gidahog-dahog. Ayaw-ayaw. Maisugag kapos batalyong Cortones. Pagsugod o pag-ung kinabuhi. Adto na ko, Anton. Salamat sa imong kaayo. Dili ko kamuhi kalimtan. Adios. Adios. Oh. Kinsa mo? Mga kauban sa batalyon! Nakita na nako si Rodrigo! Mga kaaway! Nakita na nako si Rodrigo! Buhay ko ninyo! Buhay ko ninyo! Buhay ko ninyo! Buhay mong kauban, Rodrigo. Buhay ko! Buhay ko! Buhay ko! Hain ang imong mga kauban. Buhay pa ba ang konsilyore sa Cordones? Buhay pa ba ang kapo sa batalong Cordones? Sakit ka manumbag, Rodrigo. Ibutang ko! Buhay ko! Ibutang ang inyong mga armas! Huwag ibutang ang bata!
Kapo Chupilo! Humito! Humito! Chupilo! Anton! Anton! Yang nakalisod na nakalitang batalyong Gordones. Nakasabot na yun ko. Namutakilid na ang pamilyang Gordones ngadto sa ilang pagkalumpag. Nakahukom na yun ko. Nga kinahanglan dili mahurot ang mga sakop sa batalyong Gordones. Kinahanglan dunay mahabilin. Kinsa kini silang imong mga kauban, Hubito? Ang mga bag-ong tubo. Ang bag-ong nakapasar isip ikaduha ug bag-ong hutong sa batalyong Gordones. Wa ko mahibaw nga may reserba ba day ang batalyong Gordones. Hilom kami nagsabot sa kumaguwang nga si Constancio ug si Jovito nga mao'y tigbansay sa batalyong Gordones. Nga kinahanglan dunay reserba ang batalyong Gordones. Wa kay kalibutan, Chupilo. Tungod kay busy ka kaayo isip kapo. Pila ni sila, Jovito? Wow kabok. May mga dapit pa sa rehiyon nga tuwa magpuyo ang mga sakop sa bag-ong tubo nga ikaduhang hutong sa batalyon Gordones. Ano man namong ko silang tapok kapo Chupilo kung mapundok na nato silang tanan. Mura lagwa maiba ni. Ugwa matandog ang batalyong Gordones. Nagipatay sa batalyong Alcatare. Ang bagong tubo nga batalyong Gordones. Pulos na mga hanas. Kung matapok na to sila, Hubito, pila yun tanan? Kung pila kita nga maoy una ug karaang batalyon sa Gordones. Maurasab ang ikaduha ug bagong tubo nga batalyon. Tugote kong mangutan na, Chupilo. Mahinayon ba ang pagpiya? Aron magsugod ug laing kinabuhi? Dili na, Antonio. Tungod kay wa gyud ko'y rason. Gamubiya aron pasagdan sa iyang pagkamatay ang Gordones. Wa na ko'y laing panahon aron magsugod og laing kinabuhi. Tungod kay mauna kini ang akong kinabuhi. Dini ko magsugod sa Gordones. Ug anisab ko magtapos sa Gordones, Anton. Wa mamatay ang mga pamilyang Gordones, Chupilo. May gamay pa kining gininhawa, Anton. Magtinabangay ta aron pabangon pagbalik ang Gordones. Nanong may barong ka? Ugikan dayon mi. Karon-karon jud dayon. Aron pundokon ang bagong tubo sa batalyong Gordones. Dayon sulngon og paniwaslan ang pamilyang Alcatare. Tara, Hubito! Sa tarangi kayon, Kapo Chupilo. Ang pagpundok sa bagong tubo sa batalyong Gordones, mo ihatag ko niyong pagtugot, Chupilo. Paparugon tauna ang pamilya Gordones. Ibalik una nato ang kalig-on sa iyang imperyo. Ug paaboton tang husto og igong panahon nga makabawas ang pamilya Gordones sa pamilya Alcatare. Jovito! Antonio! Ug ba dayon? Manglakaw mo anong tapuko ng bagong tubo ng batalyon. O Anton. Chupilo. Ugma. May buhaton ka alang sa batang Rodrigo. O Anton. Adto na mi Anton. Amping, Jovito. Kapo. Amping mo, Jovito. Salamat. Tara mo! May namatikdan ko sa batang Rodrigo. Dali, Chupilo. Mao na ka na ang makita mo niya.
sukad siya nahitabo sa pamilya Gordones. May kausaban na kitang makita sa bata. Kanunay maginukto. Layo ang pananaw. Panagsara mo tingog. Kaniadto pahiyom o katawa ay pirmi mong makita sa bata. Pero karon, ang nagpangagot nga kapungot mo na nahulma sa Indakoy. Rodrigo! Gusto ko manimaos, Tio Anton. Ipanimaos na ko si Papa Constancio. Ang masugdi siya sa pagbansay-bansay, kapot Jupila. Ang mga taho nga madawat ako matag adlaw gikan sa tutig paniid. Dali ra kayo gilumsan sa mga kahadlok kato mga tao sa lain-laing dapit nga kaniadto nagpasilong sa gahom sa pamilya Gordones. Sa dihang nahibaw-an na nila nga nahugno na ang Gordones. Silang tanan murag mga piso nga gidigo og kinilis. Busa ang akong suggestion, Emil. Papasa na ang Gordones sa imong huna. Kalimti ang pamilya Gordones. Ako na nasulti ni mo, Marcelo. Napapas na ang pamilya Gordones ni bagong hugna sa kasaysayan sa pamilya o mga padrino. Apan magpabili ng akong bando o kinahanglan usan na kini ka balaod. Balaod nga patyon yun ang batang Rodrigo. Papa? Ang bugto mo anak, si Susan. Dali anak. Duol. Duol. Doon na si Papa niyo, Susan. Anong mura ka magnanagana? Na? O nahalo ka mo duol na ako. Doon na ka ba'y nabati nga nasulti na ako? Dili pa lang gidugay. Wa man. Basin unyak, nakadisturbo ko ninyo ni Parsino nga nagsulti. Wa anak. Matahong ka kayong pagkabata, Susan. Huwag makalabaw sa mong katahong. Muadto ka na sa eskwelahan, anak? Manangit ko nimo nga maato na ko sa eskwelahan. Kiss. Bye-bye. Adto huwat ta si Yaya ni mo sa gawas. Sige, lakaw na. Oh, Papa. Adila. Senyor Emel. Naghal-hal ka na sa... Senyor Emel. Kung muduol man gani sususan ako, kinahanglan dili siya makabati bisan unsay mo pagsultihan sa kong isulti. O kinahanglan siguro unggid na nimo nga di yun makabati ang akong anak. Tangag ka lang. Dili lang niya imong dila akong abison lakip ng imong mga mata. Akong lugiton. Ayawin. Makalagaw ka na! Senyor. Ding dapita ta maputo lang atong istorya, Barsino. Yaya? Ngano, Susan? Nagila ka? Ay, wa man. Nagila ka? Mito ang imong luha. Wa, uy. Ay, mihang lang ang akong mata. Matagduol ni mo ni Papa Emil? Kontagon ka na niya? Maila ka ayo. Nga bation ka kahadlok. Wa, uy. Nga nang pirmi ka man kasapaan ni Papa Emil. Maayong tao ang imong amahan. Na makakayaya, Adela. Kung maayo pa siyang tao, dili ka niya sikahan siyang mga mata. Dili ka niya tulisukon. Mao nga maldito kitingali ang akong amahan. Ako gamit ang duha ka kamot o duha ka tiil sa tao, Rodrigo. Apan ang labing importante sa tanan, mao ang utok sa tao
Amoy magmando sa mga mata o sa mga lihok sa tao. Busa maguna ang pinsar sa utok. Dayon ang mga mata. Ug ang kalit nga paglihok sa mga kamot ug mga tiil. Aron dipinsahan ang kaugalingon. Ug aron sang taon ang mapasakit sa imong kaugalingon. Samahin ni Rodrigo! Tanaw kayo! Benito! Dasmag! Ay! Duwani ko niyo Dasmag! Hey! Sige, Rodrigo! Sige! Baus kung gusto ka mo, baus, Rodrigo! Agay, kasakit sa akong itlog. Bunal mo dali! Ang kontra, Rodrigo! Bunal mo dali! Kapot si Pilo. Wa pa tamahuman, Rodrigo. Kinahanglan luwason mo ang imong kaugalingon. Kinahanglan luwason mo ang imong kinabuhi. Tungod kay buhi nga bala ang niya ining armas nga akong gamiton aron patyon ka. Pantay na, Rodrigo. Hop! Pahanda ba, Rodrigo? Sandi ganing bungbong, ha? Ikay mangandam, Chupilo. Oh, uy. Galit ni mong nailog ang armas, Rodrigo. Kung mapusil ka, pusil dayon. Dili ka daghag istorya. Dawat ang imong armas. Doon na pa ba kita'y buhaton nun, Chupilo? Wana, Rodrigo. Mamahuay na ta. Ugma na sabta mag-practice. Sige. Abi na kung kitinuod ka ni Rodrigo, Chupilo. Mikaging ko. Huwag ko makalihok tungod sa kakalit niyang pag-ilog sa armas. Dili sa akong mga kamot. Kalit kayo ang iyang lihok. Huwag mo na ako namatunan. Nga dito na ang armas sa iyang kamot. Huwag napanda ko sa bumbong. Mipiyong lang ko sa pagkablit niya sa armas. Tanawa ang mga agis bala ning bungbong nga imong gisandigan kanina, Chupilo. Santang nagsandig ka ning bungbong, ang agis mga bala nagsugod sa tuong kilid sa imong bukton ug misaka paingon sa kilid sa imong abaga. Dayon sa kilid sa imong o ug misubay sa wang kilid sa imong o. Pagkanaog sa imong abaga. Dayon sa wang bukton. Agis mga balang nga kurti sa o. Sa abaga. Sa duwa ka bukton sa tao. Makamao na yun si Rodrigo. Para na ko, may na siyang laki. Og diha siya nimo makakaton, Chupilo. Tanawa si Rodrigo. Giniginot pa niya ang nibiling oras sa sumasahop na adlaw. Nagdagan siya paingon sa bungtod. Yan ang kitutukan ko ni Mugmaayo, Yaya Adela. Di gyud ko pulan nga magsigi og tan-aw sa imong panagway. Matahong ka gyud kaayo, Susan. Way makatupong sa imong kaanyag.
Ang mga lumoy ug may pagkabuhagaw mong buhok nga nagbaud-baud. Ang imong mga pilo. Ang imong mga mata. Ang imong ilong. Ang puwahon mong mga abi. Ang imong mga ngabi. Barog ragod, Susan. Nga naman. Barog lang, palihog. Sige na. Nagbarog na ko. Oh. Gipakaingon ako sa istorya o sa imahinasyon ko ra makita ang usa ka Diyosa. Apan niya ra di ay siya sa akong atubangan. Tiya, oy. Dili na ko ni mo yaya, oy. Lain man kay ka, oy. Ikaw ay kong nagtugan sa tinuod. Ayaw ko'y pag-ingunan, no? Matahom ka kaayo, Susan. Mangutana ko nimo. Ayaw ka lain, ha? Oh, unsa man? Hangtod karon. Wa pabagyod magkasuway ang imong kasing-kasing ug kulba? Unsay pod mong ipasapot? Wa pa ba gyud lalaki nga nakapakulba sa imong kasing-kasing? Matog na ko, oy. Oh, Susan! May gabi, Iyaya. Oh. Kabulahan sa lalaki nga makaangkon nimo, Susan. Barsino. Matahong gid kayo si Susan. Dili itupgan ang kaanya ni Susan Emil. Karon nga hingpit na siyang dalaga. Isamot ang kainit sa kahinam na di mo kalimtan ang gisaad mo kadako. Imo ko gihaylo ni Susan nga mo'y ganti nga rin ako kung himuon ko ikaw sa kahari. Natuman ko kini, Emil. Wa ko malimot na, Barsino. Gihimo ko ikaw hari. Kung buot sabton, ikaw na ang tag-iya sa tibuok kahiyaw. Wa sab ko malimot nga gisaaran ko ikaw, bahinan. Wa ko malimot nga gisaad ko diha nimo ang akong anak nga mahimo mong asawa. Salamat. Kay wa ka gyud ay malimot sa imong gisaad o gihaylo nga mo'y ganti sa kong kahago og sakripisyo sa hapit tibuok kong kinabuhi. Gihungit ko na sa kamatayon aron ka lang maingon na ini. Wa ko malimot. Dako kay kugutang buot nimo, Barsino. Gihimo ko nimo katimbang sa imong mga ambisyon ug natuman kini pinaagi. Nagsubay ka ba, Barsino? Wa ko magsubay o nanumboy. Igo lang ko nagpahinumdum. Dili na Mr. Unta nga magpahinumdum ka kay may barog ko sa akong gisaad nimo. Ihatag ko nimo, Susan, bisan. Nahibaw ko. Dako kag gusto ni Susan. Ano nahunog ka? Ilahos og sulti nga dako kag gusto ni Susan. Kay ingnon tasab ka. Kabas dako pasalawd ang ako gugma ni Susan itandi sa imuha nga tinuod. Ayaw palabi, Barsino. Pag umangkon ko si Susan, maguwang ko ang iyang amahan. Ikaw ang nagpalabi. Kaya nagpaanod ka sa imong ambisyon o giunay mo patay ang imong maguwang. Ang amahan ni Susan. Ikaw mo'y nagpatay! Ikaw mo'y nagsugo. Nakaako ka sa imong maguwang. Unsa laka ni Susan nga imo rang pag-umangkon. Nganong naabot naman! Ali ang timpla sa imong istorya, Barsino. Tungod kay husto na sa panuigon si Susan nga mo'y katumanan sa imong gisaad nga kanako bayad sa kabuluhanan na akong nahatag diha kanimo, Emiliano. Basin unyag malimot ka o masipyat makahinuon. Ako si Susan kay imo na siya gihatag dili kanako. Basig mahinaya kag limod sa imong saad
Kay mahinayak sab kog tug-an ni Susan sa tinuod. Sa di pa ko ikaw patyon siyang atubangan. Inomdomi pirmi ang labing lig-on nga familia Gordones. Akong gipahapa sa imong atubangan. Bisan ka usa, Marcelo. Wa ko mulalis og mi question sa imong lealtad o kamaunungon diri nako. Gusto na kong makasal ni Susan. Kausa na lang, Barsino. Kausa na lang. Humanani, ipakasal ko kamo si Susan. Katapusan nimong misyon aron madungagan ang gibukaton og kasanaw sa iyang kataas ang pamilya Alcatari. Katapusang misyon. May mga bulawan ang ilawom sa kayutaan sa pamilya Veronda. Gusto kong maako ang kayutaan sa mga pamilya Barsino. Adtuan ninyo ang pamilya Veronda. Bayri ang mga kayutaan. Dili sila mo balibad kaysa ako lang ngan magkurog na sila sa kadlo. Humanong bayad sa pinirmahan ng daan nga papilis, bawi ang imong gibayad pinagi sa tulis kay ipatuon na to ang gagitulis ang mga pamilya. Katapusan na kini. Humanani, imo na si Susan. Ang kuna siya pinagi sa kalugos. Dili na siya magkabalibad. Aron pagluwas siyang gidangatan kinahanglan magpakasal si Susan diha nimo. Kano sa mi mangnakaw nga to sa pamilya Veronda. Siriyang pultahan palihog, Rodrigo. Lingkod palihog. Kidya katong bagong mibiya, Tio Anton. Ang amahan sa pamilya Veronda. Dugay mo nagsulti din Hangtod din ang panahuna, may mga pamilya di ay nga nagpabiling mituo o misalig sa pamilya Gordones. Usa na ani, mao ang pamilya Veronda. Sama kani adto sa buhi pa si Papa mo Constancio. Sud o gawas ang mga taong mohangyo og panabang sa atong pamilya. Magpatabang ang pamilya Veronda sa pamilya Gordones. Dili gusto ang Veronda nga paliton ang lengyuta sa mga Alcatare. Hapit muluhod og pagpinalibad ang mga Veronda apan mamugos gud ang Alcatare. Ilag yung paliton ang maong kayutaan bisan unsay paagi. Ug unsay atong ikatabang, Tio Anton? Ang busa ng Alcatare. Banhigan ang Alcatare. Ug ikaw ang mangu sa Ampos, Rodrigo. Gusto ba nimo nga akong balikon pagsulti diyan nimo? Nganong kapugngan nato ang Alcatare nga dili mahinayon ang yawanon lang katuyuan sa pamilya Veronda. Usa sa pipila ka pamilya ang Veronda. Gaway kausaban ang lealtad sa pamilya Gordones. Sukad pagit kani ato. Usa ang pamilya Veronda sa mga pamilya nga matinud-anon sa pamilya Gordones. Apan patay na ang akong amahan. Ang amahan sa pamilya Gordones. Apan nagpabilin ang lealtad. Ang kamatinud-anon ug ang dako nilang pagsalig ug pagyukbo sa pamilya Gordones. Bisan patay na ang imong amahan. Apan nagpakita lang gihapon sila ang pagyukbo sa pamilya Gordones. Ang pamilya Gordones na ang ginandaganan o kasumbungan kung mahimutang nasa delikado o kakuyaw ang ilang pamilya. Kaniadto sa gamay ka pa. Nakamatngon ka na. Ngataguan ka ni Papa mo Constancio. Arwa kay masabtan sa panahon nga may lain-laing pamilya na muduol sa imong amahar aron magpalaban. Aron mangayo og panabang nga dili nahasiun partikular. Dili nahasiun sa pamilya Alcatare. Nahilom ka man. Mito ang imong luha, Rodrigo. Mibarog ka.
Rodrigo. Dili siya uyan. Pero wasab siya mo balibad kung dili pa siya uyan. Sirado ang iyang kwarto. Rodrigo! Gipundok na nako ang manguban sa buhatong ambos nga ikaw ang mangu. Pero wa ka muluwat o pamahayag. Nga musugot ka ba nga mo'y mangu o dili? Musud ko, Rodrigo. Pasensya na nako nga medyo nag-apura ko nimo. Aron makabati ko kung uyon ka ba sa gikasabutan na mo nga ikaw ang mango aron ambusan ang pamilya Alcatari. Uyon ka ba nga ikaw ang mango, Rodrigo? Oh. Pasensya gyud kay mangutana ko nimo. Kung kinsa ka nagsinina sa batang lalaking giplastar mo sa lamesa. O sa managdama sa mong sinina, Rodrigo? Dugo. Lama sa dugo. Ako kining sinina. Mao kini akong gisulob niya itong gisaulog na ako ang ikanapu katuig na akong kasumaran sa adlaw kong natawan. Napiksan kini sa labas kayong dugo. Kadali ra nimo nalimot, Tiyo Anton. Nagatubang kamo sa akong amahan. Ug ako naghangad niya. Samtang nagkuptanay mi sa among kamot. Unya, mihagtob ang iyang dughan ug misidlit ang iyang dugo. Napiksan ang akong naong ug kining sininaa sa iyang dugo. Sunod na ko namatnunan. Nagihugtan niya kupot ang akong kamot. Dayon iyang kitanaw ang lungag sa iyang dughan nga nagsirit-sirit ang dugo. Ug unya, iya kong kitutukan og maayo. Samtang nagtuya-tuya ang iyang lawas. Inanay siyang nalupog sa akong atubangan. Ako siyang gigakos. Ug may nahikapan ko sa iyang buko-buko. Laing lungag sa iyang buko-buko. Kay milapos ang bala na miigo sa iyang dugan. Nagsidlit-sidlit ang dugo. Naghandong kalimay. Natanom na maong hitabo sa akong hunahuna o sa akong dughan, Teo. Kaupa na siya sa akong pagginhawa. Pinitik na sa akong kasing-kasing ang maong hitabo. Pananaw na siya bisan asam abot ang akong hunahuna. Mao ni klaro nga handumanan kay naglama pagid ang dugo sa akong amahan. Sa makausap pa kita o sa laing higayon pagid, Rodrigo, gigasubo ko gid og dako ang kasakit nga atong gibati. Huwag tangon sa panimaos ang kasubo ug ang bisan unsa nga klase nga sakit tungod sa nitabo sa pamilya Gordones. Ug sa sakit kayo gidangatan sa akong amahan, Tio Anton. Mao kanay kiman eh. Panahon na, Rodrigo. Magamit mo na ang panimahos
Mao nga dili ni pag-apura. Wa ko mo balibad og dili ko mo balibad, Tio Anton. Maunay akong tuyo nimo. Kano sa namo buhat ang pag-ambo sa pamilya Alcatare? Mao kini ang mapa sa Andulana nga iya sa pamilya Veronda. Nga ang kasikbit nga lugar, mao ang Faruna nga mao'y dig-ong gilumluman sa pamilya Alcatare. Gusto gud sa mga Alcatare nga paliton ang tibok kayutaan sa Andulana nga ila sa pamilya Verona. Dili na mudawat og balibad ang pamilya Alcatare. Musugot og dili ang pamilya Veronda. Desidido na ang pamilya Alcatare nga paliton ang maong kayutaan sa bisan unsay paagi. Kung mulitok ang pamilya Alcatare og mga pung nga bisan unsay paagi, tinaon gud og dugo ang kayutaan kung lugar nga gusto nilang angkon. Mao kini ang agianan sa batalyon Alcatare. Anhi sila dinhi agi sa south. Dinhi palang dapita. Kinahanglan anhi ra sila dinhi kutob ug dili na makalahos pangadto sa Andulana nga gipuy-an sa pamilya Veronda. Kinahanglang hutdon na sila pamatay. Kung sa may kalainan kung atumagi ang batalyon sa Alcatare sa norte, Consigliore, Anton. Lisod ang agianan sa norte paingon sa Andulana. Ang pamilya Alcatare dili gusto og lisod nga buhat. Kung hain katong labing sayon para nila sa ilang gibuhaton, mao gyud ang ilang buhaton, Rodrigo. Kinahanglang dili gyud makasud ang batalyong Alcatare sa kayutaan sa Andulana. Oras nga magtunod na sila sa kayutaan sa Andulana. Alaot gyud ang pamilya Veronda. Mahal o pinangga sa imong amahan ang pamilya Veronda. Bisan patay na ang imong amahan o amahan sa pamilya Gordones, sultihan ko lang ikaw sa tinuod. Pinaagi ni mo, Rodrigo. Nabanhaw si Papa mo, Constancio. Pinaagi ni mo, Rodrigo. Mubalik ang imperyo sa pamilya Alcatare. Pinaagi ni mo, Rodrigo. Mubukhad pagbalik ang pako sa pamilya Gordones. Ug ikopo aron panalipdan kato nagkinahanglan sa iyang panabang. Niya karon dinhi ang mga piniling sakop sa bagong batalyong Gordones. Na ang mga piniling mga armas ngayon danon. Kauban nimo ang imong igagaw, si Philip. Kano saan mo sila banhigan, Tio Anton? Ugma gidayon, Rodrigo. Ugma gidayon. Niya kas gawas. Ikaw rang usa. Hindi mo ba kinigituyo, Anton? Dako na si Rodrigo Ingo Venancio. Makamauna siya kung unsayang idesisyon. Gikan sa bata pa niyang unahuna nga usa sa misaksi sa makaluluing hitabo sa pamilya Gordones ug sa makaluluing hitabo sa iyang amahan. Nagtipon og na sa iyang hunahuna ang kadaghan sa mga pangutana. Nga siya sa mismo, si Rodrigo ang makatubag. Mao nga imo nang gipasagdan si Rodrigo nga muhay mo sa mga angay paagi alang sa kadakong buluhaton ugma. Ang mga sinaligan sa batalyong Gordones, Inco Vicencio, nagkausa sa ilang mga hunahuna nga kinahanglan agdon na ang bisan unsay hunahuna ni Rodrigo.
Miya naman tuod pagbangon ng pamilya Gordones apan hangtod karon. Maglisod yun ako pagdawat na hitabo na ini diyang kalit nga misong ang Alcatare. Nakaingon ko, Anton. Tiniguang na yun ng panahon ang akong abilidad nga mo'y akong gibahin-bahin sa unang batalyon sa pamilya Gordones nga napahagba sa pamilya Alcatare. Punos pagpaubos na akong gidawat nga akong nakatunang abilidad sa pagpakigubat. Dipildi nas binagong paagis, binagong gubat ning bagong panahon. Bisan unsang klases panahon nga moabot og mulabay. Maguwang man o mabinagong panahon. Apan ang sama nimo Inko Vicencio. Dili na malubong sa kalimot. Batanon pa ako. Kani adto sidang ligon ka pa. Ug mao'y sinaligan sa akong maguwang nga si Constancio. Saksi usab ako. Kung unsa ka kabangis kung malalipod na sa pamilyang Gordones. Kung suwayan na gani kini pag-uyog sa mga kaaway. Apil ka na sa kasaysayan sa pamilya Gordones. Nasuwat ka na, dugay na. Sa libro sa kasaysayan kung unsa ang sinugdanan sa pamilya. Ayaw kalimot, Antonio. Ayaw kalimot. Miligon og samot ang pamilya Alcatare human nila malupog ang pamilya Gordones. Ayaw sab kalimot nga miligon ang pamilya Alcatare tungod sa gitawag nga amahan sa pamilya Alcatare nga mao si Emil. Labaw nang ayaw gyud og kalimot kung unsa kabitin si Emil Alcatare. Alcatare. Niya ang iyang maguwang nga mo'y amahan kani ato sa pamilya Alcatare. Gipapatay niya ang iyang maguwang. Nagkaako siya sa pagpapatay siyang maguwang aron mailog lang ang pagkamahan sa pamilya Alcatare. Tanawa kong sa kabitin. Kaugalingon higsuon sa kinabuhi og dugo. Sige. Ayaw na paglakaw. May tuyo ka. Dako gihapon ko og pagtuo. Ingon man pagsalig diha nimo. Tiguang na ko, Anton. Ang kaunuran o kabukukan, ingon man ang imong mga lihok, maura na tiguang Inko Vicencio. Pero ang imong utok, nagpabiling lagsik o wa gihapon maunsa. Salamat sa mga dinasig nimong mga puong, Anton. Mangutan ako ni. Kung unsay mamahimong resulta sa pagbanig unya nila ni Rodrigo sa Batalyon Alcatare. Imo na yung gimatuod nga nung dako gihapon ko pagsalig nimo. Wa pagani ko magkapangutanan nimo. Apan nahipaw ka na kung unsay akong ipangutanan. Dili na ko ipahinayon ang ambos. Unsa to, Inko? Kung ako'y magbuot, dili na ko ipahinayon ang ambos ang pagbanig. Nga naman. Apil na kini sa kong giingon, dili pa dugay. Nga kinahanglan dili ka malimot bahin sa Alcatare. Nabuhi ang pamilya Alcatare sa kamaluibon. Ang maluibon kung traidor, dili kaudan o pamagi aron pirmi silang mudaog. Dili permanente ang baruganan kay mag-usap-usap man kini. Nga naman, Inko Vicencio. Waki pagsalig ni Rodrigo. Tiguang na ko, aning yuta sa kalibutan nga nang liki tungod kay uhaw kanunay sa dugo sa tao. Pero karon pa kong makakita og tao nga sama ni Rodrigo, kaabtik og kakilas. Karon pa kong makakita og tao sama ni Rodrigo, nga may tinago ang kaisog, nga wa pa matilawis kalibutan. Lipot, ambos, Anton, nga mao na'y kinaham sa mga taong traidor, kailaman kining buhat o batasan ang pagka-traidor. Busa, may bahog sila tanan ng lipot na pamaagi. Dili ko musupak sa imong gipanulti. Apanda ko pagsalig ni Rodrigo. Ay, bisan ako, Anton. Ngayong gabi. Dako ko pagsalig ni Rodrigo, Inko Vicencio. Dako ko pagsalig ni Rodrigo. Gusto na karong igikan, Rodrigo. Naibaw mi, Tio Anton.
Dili na kinahanglan nga ingnon ko pa ikaw. Kung imo ilahos, imo na ko masultihan. O nga iyo ilahos, kinaibaw kung kini mo ilabing unang bingat sa akong panimahos. Ayaw kalim. Sa South agi ang batalyong Alcatare. Adto ninyo sila ambusin. O Tio Anton, pinaagi nimo. Mukidla pagbalik sa iyang kahait ang suwag sa pamilya Alcatare. Larga na! Dako kong pagsalig ni mo, Rodrigo! Dako kong pagsalig ni mo! Wabay kausaban sa plano, Rodrigo. Sa South yun ang atong tumong. Huwag kausaban, Teofilo. Sa South. Rodrigo, mahimo bang mangutana? Ganihara kong nagkamatikod. Nagkupot ka sa sinina so sa kabatang lalaki. Gadaghan kayog lama. Imong gibukad. O giplastar sa imong sabagan. Imong gitutukan og mayo. Unya imong gisuksok sa imong dugan. Sa akong pagsabot, importante kayo para nimo ang maong butang. Pasaylo ako. Dagan kay kong mga pangutana. Pasaylo ako, Rodrigo. Tuwas sa layo ang iyang pananaw. Sayo pagkaayo. Ngit-ngit pagani. Nagmata na sila. Nahinumdum ko ni atong nag-10 anyos pa si Susan. Ingon ani ang akong nakita. Daghan silang nangandam o nagdang mga armas. Asa ka among armadong tao ni Emil? Yaya Adela. Hesus Kristo! Nganong nagmata ka pa man? Sayo pa kaayo, Susan. Langas magul kaayo ang gawas. Nag-atras apante ang mga sakyanan. Balik sa imong kwarto. Balik o katuog. Gusto lang ko mahibaw. Kay murag nangandam sila mga tao ni Papa Emil. Wa ko'y ikatubag ni mo, anak. Kay wa ko mahibaw, Susan. Balik sa imong kwarto. Sige na. Sige na, balik ka sa imong kwarto, Susan. Paminaw na ako. Sige na. Yaya Adela. Adela! Ang imong amahan. Berto, kining imong kwarto. Wilain bang tao din si imong kwarto? Kinsay imong kauban din? Ako rang usa, Senyor Emil. Tugan, Adila, kung kinsay imong kauban kay dugay na kung nakasabot nimo. Nahangtog karon si imong edad, wa kapag yun magkatilaw kung unsa kalami ang unod sa usa ka lalaki. Ili ka na tinuod, Senyor. O kung sa may imong ipasabot, manghambog ka nakatilaw ka naglagi. Ili ka na mo'y akong ipasabot. Ayaw sa pawe ang akong tingog. Kay bisag kinadak ang ugat sa usa ka lalaki, wa ka makahikap. Nakahikap na ko, Senyor, oy. Niadtong gidigo na ko ang akong pag-umang kong laki nga 3 anyos. Ako mangganing gisabunan og maayo kay nagabunbon man gud. Laki lagi ko ang nimo, Adila. Aron mabutan ka. Sigurado kang ikaw rang usa dinhi? Ako ra taong usa dinhi, Senyor. Nalimtalan ako sa pagsira ang pultahan kay didto man ko gikan sa banyo. Kataw nagbalik. Ug siray kini pultahan si mong kwarto. Oo, Senyor. Ayaw gyud kalimot, Adila. Ayaw gyud kalimot. Basig nakamatikod si Susan ug ikay pangutan-on nganong nangandam ang batalyon na Alcatare. Tupaga siya. Wa kay nahibawan. Oo, Senyor. Kung mangutan na si Susan akong ingnon, nga wa ko'y nahibawan nganong nangandam ang batalyon Alcatare. Sa ako yung pagsabog ni mo, bisag hikap lang, Adila, bisag hikap lang sa dakong ugat sa sukalalaki. Matambalan na ka ng imong pagkatarantada! Mauwaw kong mahagad sa... Nadagang kabayo sa kwadra! Hoy ka pa! Patiran o niya ko, Senyor. Sa?
Ayog yung kumutong ang imong naglingil ang imong naoy. Siri na putahan! Ayaw una pagawas. Ako unang klarohon ang imong amahan. Tuwa na. Sige, gawas na diha sa imong kitaguan, Susan. Dali. Tuwa ng imong amahan. Pagdali. Nganong dili man ko angay mahipaw, Yaya Adila. Gawas na yung taon palihog, Susan. Sige na. Nganong dili man ko angay mahipaw, Yaya Gawas na Adila. yung taon palihog. Kaya ako nang sira ng pultahan. Wa ka na'y rason nga dili mo ako tuganan. Nganong dili man gusto si Papa Emil nga mahipaw ko kung unsay hinungdan. Mamatay na yun ko, Susan. Patyo na yun ko sa imong amahan. Yung taon, maluoy ka na ako. Gawas na din eh. Kay basing mabalik ko niya katong imong amahan. Salamat, Yaya. Apan wa pa kumuman. Gusto gyud ko mahipaw kung unsay nagpaluyon inintanan. Makigsulti pa gyud ko nimo. Arin ako. Mao na lang kini ang ako buluhaton, Susan. Barsi. Katapusan na lang kini ako buluhaton. Ingon ta na lang kakaron nga mag-andam-andam kanandaan sa imong kagalingon. Sa ako yung pagbalik, ikayon-gayon ang atong kaminyoon. Yaya Adela. Naibaw na kundaan nga makalitan ka gyud, Susan. Pero sultihan talang gyud kandaan kung ngano. Unsa hinungdan ug nganong kinahanglan nga mahimo kay kawasawa. Tungod kay bayad ka sa kung singot ug dugo ug halos tibuok kong kinabuhi, ako nang gihalad sa Alcatare aron maingon na ani ang pamilya Alcatare. Adila, bantayo ang pingi pag-ayo ang matahom ko kaayong esposita sa tangwa ko kaniya. Pabaw ni og usa ka tamis kayong hawak sa panamilit. Kasi ako pagbalik, magbitbit na sabko og dugang kabulahanan sa pamilya Alcatare. Pabaw ni og hawak sa imong mga ngapil ang ako mga ngapil, Susan. Imposible kayo mahitabo ang tanan mong ipanulti, Barsino. Barsino! Di na ko diha-dihaon. Sa ako di pagpauli din ni Susan. Huwag na ako pagsuyok aron maughan ka sa tanan mong paglikay o pagbalibad na ako. Barsino! Paghuwat! Kaya mo gawas ko, Emiliano! Kamoy bonita sa mi esposita. Susan. Susan. Nagkaanam-anam na kong kaistranyo ni Dapita. Lakip ka, Yaya Adela. Lakip ka, nagkaanam-anam ka na sa kaistranyo na ako. Huwag ka may nalaguwa nga. Nga dili na ko makailakan ni mo ba, Yaya Ayaw, Adela? anak Susan. Maluoy taon ka. Jesu Kristo, nahadlok na ko. May bawangin niya ang tanan. Kanila ko sa tinuod, Emil. Pasigwa ka makagusto nga ako nang gisultihan si Susan nga magminyo na mi human ining katapusan kong buluhaton sa pamilya Alcatare. Ayaw minusi ang kong pagkatao, Barsino. Ayaw ko haig gamay bisag usalang kaatbog sa hiyas ang akong pagkaako. Nahibaw ka na ako kung ako'y musaad, kinalan akong tumanon, kaysa ako sabunya ang dili tumanan o katagan sa imong saad nga kinahanglan maako ang mga tanang bulawan ilawom sa kayutaan sa pamilya Vironda. Antonio, ha? Ayaw na. Kalagipog nga ni mo masirhan ang pultahan sa sakinan, Emil. Pamilang Barsino, imbis ad tumuagi sa south, ad tumuagi sa norte.
Sa norte, Barsino. Okay, Emiliano. Samtang tuwa kasi mong trabaho, Barsino, pasabtong ko si Susan ganong kinahanglan ikaw mo'y mamahimo niyang bana. Larga na ta! Ayaw mo kalimot! Sa norte mo agi o dili sa south, Barsino! Atagi sila sa katapusang instruksyon, Kapo Chupilo. Rodrigo. Lantaw na ako ang palibot. Inigbalik na ako. Ato nang ipahimutang ang atong batalyon. Rodrigo. Pasundan na kay kauban, Rodrigo. Ayaw na! Enzo! Ovito! Kapo Chupilo! Ven aquí, caballeros. Yan na si Rodrigo. Rodrigo! Usa ka oras, Kapin, gikan karon. Muhayag ng silakan. Kinahanglan pwesto na ang tanan. Enzo! Ovito! Kapo Chupilo! Ipwesto na nato ang batalyong Gordones. Pwesto! Ayaw kalimot, Kapo Chupilo. Dili na ko bata nga pirmi pa ninyong padulan. Hatagi ko kaugalingon ako mga lihok. Tuguti ko nga makalihok sa kaugalingon akong lihok. Rodrigo. Ay mutang na ang batalyong Gordones. Igo-igo nga muhayag ang palibot. Makita na nato ang mga sakyanan sa pamilya Alcatare nga magsubay anang. Salamat, Chifilo. Amping, Rodrigo. Kinsi katuig na ang nakalabay. Dili ko gid kalimtan. Nakita ko gid, Chifilo, kung unsa kaisog ang akong amahan. Tungod kay wa niya tuguti ang mga kaaway nga mo'y makapatay niya. Nangunay og patay sa iyang kaugalingon si Papa Constancio apan gipungkutan siya sa ni Barsino. Ikakita ko na karon si Barsino. Lungsod Sandulan. Niya na kaming batalyon sa Alcatare. Human ka na mo mailog karong adlaw ang ganti nga kumadawat. Mao mahal og pinangga ko kayong Susan Alcatare. Pilapas na ang alasay sa buntag. Wa pagyapoy ti mailang. Wa sila moagi dinhi sa South, Chofilo. Imposible, Rodrigo. Dili gustong lisod ang pamilya Alcatare. Sayon ang daan din sa South. Paingon dito sa Andolana. Busa, anhigyod sila agi. Tuwa sila agi sa Norte. Imposible, Rodrigo. Mubiyata din! Ayaw na, Rodrigo! Paminawaw na ko! Mamalayitan nato sa Norte! Rodrigo! Kung ani ba sila agi din kagalina raon ta sila nakita. Hangtod karon, wag yung tibayran bisag gamay sa batalyong Alcatare nga muagi sila din. Mahimo bang maminaw ka na nako, Rodrigo? Kamuray naghatag na kong katungod nga mo'y mangunin ning baong batalyon. Kamuray nagsulti nga mo kinilabing unang tikang sa panimbaw sa pamilya Gordones. Giingnan ko sab kamo nga tagig kagawasan ang labing una kong desisyon kung unsay angay kumuhaton. Pasaylo ako, Don Rodrigo. Salamat, Chofilo.
Magdali kitang pinadili! Mubalhin kita sa norte! Magdali ang dalan! Ibutan na ito nga husto ka, Rodrigo. Ugtuan na ang batalyong Alcataris Andolana sa pagkakaroon. Kapo Chupilo. Apan sa ilang pagbalik, anhin na sila agi din ni sa ato karong naimutangan. Pero ukig atong biyaan ububalhin ta sa norte. Dan sayon gyapong makalusot, balik sa ilang gigikanan. Kung diing lungaga agi ang mga ilaga aron maabot sa ilang toyo, mauusab gihapon ang lungag nga ilang lutsan balik sa dapit nga ilang gigikanan. Kung murason ka lang gihapon, kay supa ka, dan bahala ka, Chupilo. Apan dili kini makapugong sa gusto kong mahitabo. Rodrigo! Diosika na nato ang minutos, Kapo Chupilo. Kung kinsa mituod ni Chupilo, magpabiling din uban niya. Kung kinsa ka to mituod ako, dan! Kuyog na ko! Apan kung way bisan usa nga mituod ako, dan! Maginusara ko sa pagbanig sa pamilya Alcatari dito sa norte! Kinsay mo kuyog na ko ngadto sa norte? Palihog! Dili na to usikan ang mga oras! Ang tanan dili mo kuyog nimo, Rodrigo. Dan, mag-inusara ko pagbanhig sa batalyong Alcatari dito sa norte! Rodrigo! Gilangay na sa buwo ang akong oras, Chupilo. Dili mi musugot. Labaw ng dili ko makatugot nga ikaw ang usang mulakaos mo. Dan! Kuyog mo na ko! Dili mi makuyog nimo! Wa mi pagtuong nga adto agi ang batalyong Alcatari sa norte. Dan! Papilin mo din ug ayaw ko ganaya! Dili ka makalakaw, Rodrigo! Pasaylo ako. Kung kinahanglan gamiton ko kining akong armas, aron kapugnan ka, dan pugnan tayo ka. Mas may pang matawag kang mainutil kaysa iskutan kang usanay kapatay kung magtuman kayo sa mong gusto. Mupatay o magpakamatay kung magtuman sa kung gusto, Kapo Chupilo. Usa na lang kalakang, Rodrigo! Uni kablit ang labing unang panag-unay o patay sa pamilyang Gordones! Salamat. Dili hikog ang gibuhat sa imong amahan. Wa niya tuguti ang mga kaaway. Gamoy mo kutlo sa iyang kinabuhi. Ang imong amahan mo'y nangunay pagkutlo sa iyang kinabuhi kaysa ang mga kaaway mo'y mapatay niya. Kanang imo mo'y pagigong, Rodrigo! Kanang imo mo'y pagigong, Rodrigo! Kanang imo mo'y igog! Kanang imo mo'y igog! Kanang imo mo'y pagigong! Kapo Chupilo, ibutang ka na ito nga ang pangagpas ni Rodrigo mo'y husto. Ibutang ka na ito nga ang norte mo'y gigamit nga agianan sa batalyong Alcatari. Dan, dili sayo pang gibuhat ni Rodrigo. Husto si Rodrigo. Unya unsa man, Inso? Unsa man kun hustos, Rodrigo? Ikaw ang may katungod nga mutubag sa pangutana, Kapo Chupilo. Unsa man tuod ang rason? Unsa man tuod ang akong rason unya? Kung si Rodrigo mo'y husto. Kapo Chupilo. Ya, ibig ka po, Chupilo. Enzo. Oh, Philip. Philip! Wa kay kumusihito sa unang batalyon sa Gorgones nga napahapa sa kapildihan sa pamilya Alcatari. Kay sayod ka na ni ako mahisakop sa ikaduhang bagong batalyon Gorgones. Apan Gorgones kasab, Philip? Gorgones ko, Kapo Chupilo. Pag umangkon ko ng Tio Constancio, tungod kay anak ako sa manghod ni Tio Constancio nga si Mama Tarsila Los Primos. Kami dos si Rodrigo. Nasayod ka na, Kapo Chupilo. Nasayod ko, Philip. Karon, unsay mong tuyo, gabiduol ka man ako. Gahi na makasabot si Rodrigo.
Philip. Klaro kayo nga nagsalig siya. Como uniko iho siya ni Tio Constancio. May usted ang padre sa familia Gorgones. Pero para mi, porque anak siya ni Constancio, pero muerto na ang iyang amahan? Patay na si Tio Constancio. Porque, nga naman, nga magtuman mo sa isang gusto. Solamente, nga wasi mo pakita ang respeto nimo, nga mao ang kapo rehimo sa segundo e nuevo nga batalyon Gorgones. Pasagdi nga mamatay ang mga gahi o kabisa pareha sa kong ig-agaw nga si Rodrigo. Philip. Pasagdi nga mamatay si Rodrigo. Kumugahi siya og Ben nga mamatay si Rodrigo porque nagkasakit ang ako korason kumo ako ang mas angayan nga maugid mismo ang sumusunod sa pagkapadre sa familia Gorgones. Dili ka na si Rodrigo naggahi ikabisa. Pasagdi si Rodrigo. Pasagdi siyang mamatay dito sa norte. Kana kung adtugid agi ang batalyon Alcatari sa norte. Pero kita todos anhel ang sa south. Comprende? Mobalik ko na ko sa kong pisto. Kapo, Chofilo. Enzo? Kapo, Chofilo. Marika. May ambisyon si Philip. Kapo Barsido. Managlubog ng tanan, Kapo Barsino. May mga sakop sa batalyong Alcatari nga ibilin din o ang kadaghanan andam na nga mamauli. Mubiya na kita din sa Andulan. Asa pa kita agi, Kapo Barsino? Sa norte. Napahimutan ko na ang mga armas. Namuntar na ang mga armas. Lantahon ko ang daan gikan sa Andulana. Oh, may bagag kayong abog sa unahan. Mga sakinan. Klarohon ako. Klarohon ako ni. Mga sakyanan na kini sa batalyong Alcatari. Gikan ang mga sakyanan sa Andulana nga tuwa ang familia Bironda. Husto gede ko. Gatinhi agi ang batalyong Alcatari padung sa Andulana. Ug anhisab di sila agi sa ilang pagpauli sa Farona. Ganaw wa magid sila mutuos akong pagduda nga kining norte mo gigamit nga daan sa batalyong Alcatari. Ako rin usa ang mupanhig sa panon sa batalyong Alcatari. Namugos kong anhi nga bisan usa. Way mikuyog na ako. Kay way mituon ako. Busa mag-inusara kung mupanhig sa batalyong Alcatari. Gipatawag ko nimo, Senyor Emel. Ito Susan, nagdad din nila ko. Nakabati ka! Nakabati, Senyor Emel.
Nakabati man, Senyor Emil. Nakabati man, Senyor Emil. Nakabati man, Senyor Emil. Nakabati man, Senyor Emil. Jesu Kristo, nagtuo na gyud ko. Ngayon mo nang paablihan na ang dugay ng gitaguan na kamatuoran. Murag mihinay nagdagan ang ilang sakinan. Nga no magka. Nainggansa ko na ang usa ka masin kan. Kadto na lang usang wa pa nako mainggansa. Andam na ang duha ka dagkong almas. Duol na sila sa taytayan. Palihog, kaloy itaon ko, Susan. Gipatawag ka sa imong amahan. Uban taon ako, kay ipadaha ka na ako ngadto niya. May nahibawan kaya ya Adela. Apan wa ka musulti nako. Wa in town, Susan. Tula kay nahibawan. Wa lagi in town. Tula kay nahibawan. Kuno naman, apan dili mao ang gisulti nimo ni Barsino. Nia, buluhod ko. In town ko yung nako. Mamatay gud ko kundi ka na ako madana ako ngadto sa imong amahan. Gusto ko tingali nga mamatay ko. Gusto ka nga mamatay ko. Ani ko manukat. Aron ipanglabay kini mga granada. Unya, mudagan ko magpabuto nining taas nga armas padung sa usa ka masinkan. Ilabay kong ubang mga granada ug pabuto ang masinkan. Dayon mudagan na sab nga magpabuto sa taas nga armas. Unya ipanglabay ang nabiling mga granada ug pabuton ang ikaduhang masinkan. Senyor Emil. Nadugay ka, Adila. Hindi alam si Susan. Kauban ako. Sirimpultahan. Ug biya dayon, Adila. Oh, Senyor Emil. Ayaw pagbarog diha. Dool din ako. Ug uban ko nga magtanaw-tanaw aning karaang album nga sa mga hulagway sa mga batan-on pa kami sa akong maguwang uban sa imong inahan. Hulong! Hulong! Rojo! Kinaugin ninyo! Sama gihapon sa itong pag-agi din kaganiha. Susihan ninyong maayo at tayan! Kapo, Barsino! Kinahanglan nga managana o gibutang ta sa siguro nga mahatod na to ang laing kadaugan sa pamilya Alcatare. Kay ang ganti nga kumaangkon, Trojo, si Susan. Gisiguro nila kung pa'y peligro ang taytayan. Bilang kisusi umayo, kung di magkuyaw ang pagsubay nila sa taytayan. Dagan sila. 5 kasakinan. Huwag yun ako na ipakita ni bisan kinsa kini mangkaraang mga hulagway kay mo, Susan. Bililhon ka ikini para nako. Ang bisan ikaw karon pa makakita ani. Gihurot yung tago kani mga hulagway aron kung hidlawon ko sa mga nahitabo. Nako kani adto. Ako dahin kini sudong-sudungon. Akong tanaw-tanawon. Nagbarog ka lang kihapon. Lingkod, Susan. Gusto lang ko madungog gikan gud mismo nimo. Kung nahibaw ka mas gisulti ni Barsino diri nako sa dayon niya lakaw. Por Diyos y por Santo. Kini mas Barsino din gyud makapaabot nga ako unta ang angay nga musulti anak diha nimo, Susan. Nahibaw ko nga makalitan ka pero
yun ay. Oo. Kinalapakaslan mo si Barsino. Trojo! Sakala mo. Larga! Go! Padayo na sila. Nagsubay na sila sa taytayan. Bisan unsay may tabo, dili ko gustong mamatay. Tungod kay badako na sila. Para na ako. Bisan ako rang usan ng higayon na. Naibaw ko. Naibaw kay ko kung sa imong gibati, Susan. Para na ko. Parehas lang tanang gugma. Ug labos tanan usara ka na kapag bati nga kung dili ka musugot nga katudloan ng imong kasing-kasing aron may gugma ni Barsino o pugsong kagyud unya aron mahigugma ka ni Barsino. Dili ko mutuo nga wa ka mahipaw ning imong gibuhat ug wa ka mahipaw ning imong gipanulti. Himo ko gipangatag. Wa ka na ko ipangatag, Susan. Gibutang ko ikaw sa mapinanggaon kayong kamot nga andamog tagana nga magmahal og mopangga nimo og labaw sa tanan siguro ang imong kaluwasan tungod kay ang maong kamot andam manalipod og magpakamatay tungod og alang nimo. Kaniadto pa nga nag-edad pa si Susan og 13 anyos. Kadaghanan ako sa makita nga mag-ilis gikan nga maligo. Ispoko na ninyo. Gikan pa sa 13 anyos hangtod na karon nga hingpit na niya pagkadalaga. Misamot ang akong kahinam nga maako gid siya. Kini si Emil na kaingon ko nga maayong higala kay mituman gyud sa iya gisaad kanako. Nga kung mudako na si Susan, iya kining ihatag kanako. Batero! Panay! Barsino! Ipanikat na! Magkawas mo tanan! Ambus! Ambus! Naibaw ko kuno sa karon imong gibati. Papanigo kung naglantaw sa maayo mong ugma. Inon tampunga nga mooy kumun kaayo na itong mabati gikan sa mga ginikanan nga nagmahal. Ug nagpangga sa labing hilabihang pagpangga ug pagmahal ngadto sa sama nimo nga akong anak. Pasaylo ako kung sa imong pagsabot nga nasayop ko pero kung sayop man gani ning akong gibuhat alang sa gimahal na kong anak aw pasaylo at taon ko Ginoo. Nagalitan ko ganiha, Papa Emil. Oh. Ha? Pasaylo ako. Sipot mong ipasabot. O ako mo palipad ni mo, wa pa? Wa, bitaw. Hatagi lang kong igong mga oras. Sa dili pa maabot si Barsino, ipasalig na ko ni mo nga. Nga. Susan. O, Papa Emil. Ipasalig ko ni mo. Makabalik na ba ko sa kwarto? Oo, anak. Salamat, Susan. Dili na ko pakyason ang mahal ko usap kayong amahan. Nga mao ikaw. Sagrami, ambos sa to! Tago mo kayo! Tago! Rujo! Rujo, tagi ko pala! Tagi ko pala! Rujo! Animal! Anam-anam na tanahurot! Anam-anam na tanahurot! Hotdo sa buntalan! Hotdo sa buntalan! Gloria del Padre, y del Hijo, y del Espíritu Santo.
Amen. Si Susana. Pasudla ko. Susana, pasaylo ako. Pangandam. Ha? O sa mangandam? O panay ko. Susana, asa man ka? Malayas ka din eh. Oh. Malayas tandwa. Sige na, pangandam tayo.